Ayo. Ayo. Di ba ma'am matulog maka ma'am? Unya makamata kag kisan ma'am. Hala ka ba lagi ka? Actually, tingtulog ganit na ako karan. May pag matulog ka ma'am para ako kisi mo para makamata ka. Actually, katugo na gani ko, oh. Hala, gusto kiss? Asa ko? Ako this is Snow White. Akong isa-isa sa inyo akong kinabuhi. Humanggi palayas ka sa mong kaharian. Maong karon, nagtrabaho na lang ko. Tigpakaon ng baboy. Mao din itong ginapakaon guys. Pigirulak. Para dali na kayo mo mga alaga. Isip ko sa kay Snow White guys. Dapat matulog na ta sa taas ng panahon. Pero daghan makayo tagutang. Maning kamot yun ta. Mga baboy nga gialagaan ako, ha? Di na mo mangaon? Yes or no? Di na mo manubag? Matulog na ko. Maunang babuyan ni Snow White, dra. Murag daghan ta makawat diha, boss. Marking baboy ron. Kana ti Snow White, matulog raman na. Pag ganapay kawatan ay, dumuging tingog. Kailan ni bangon? Tago. Di pa di matulog Snow White, dahil kawatag baboy dire. Hugot ba kayong bantay siyang baboy, bay? Hindi ka ganyan nakabantay, no? Maglisod kita kawat ani ron ba? Kaon na mo diha, boy. Kung palaluya, lagi mo? Bungalan ta mo, ani. Boss, usaw mo na to ni boss. Kailangan planuhan ginato ni. Kabalo ka ng lugar, dahil yung kawatag baboy dire. Balik ka taron taon tra. Let's go. Murag wala na may kawatan. Matog na po ko, ani. Ayo. Ayo. Siya to. Ma'am, ikaw tigbantay diri ma'am? Ako. Ano man? Igat. Isa ma'am. Di ba ikaw man si Snow White ma'am? Yes, ako to. Di ba ma'am matulog maka ma'am? Unya makamata kag kisan ma'am? Hala ka ba lagi ka? Actually, tingtulog ganit na ako karan. May pag matulog ka ma'am para ako kisi mo para makamata ka. Actually, katugo na gani ko, oh. Hala, gusto kiss? Naluya na gani ko. Matulog na ko, ay. Kini ginatulog. Hala ka ba? Sa makisa ko, oy. Ayaw ko gaya, sir. Kaysa di? Murag dugay lagi. Asa ko? Dalay yung naglayo, kinakan kita makawat ng baboy ron. Pinlim ya. Ay, galas go ang baboy! Wala na tanan. Kana, kinako na po. Kana,